Doy, asa naman ka, Doy? Nagunsa man ka dara, giunsa man na nimo si Panda. Di kay ako ning giatik si Panda kay nangayo na pud. Ambot ning ringa ni nga. Sayo pa kaayo. Wa pa ganitay kaon siya. Nangayo pud sig iya ha. Wa na bayay nabilin diha sud aniya. Sa kay ipakaon na niron nga may rabag mukaon nig bisan unsa niya di ra ba mamilig sudan. Ikaw, trabahoan mo na. Basig suot ka kag sako ron. Unya na rin ka mangayo di ay. Maghuwat kag na. Iluoy ra ba dayon? Kilagot ang pandaka ni. Apaka na eskuyaw? Apaka? Apaka ba? Hindi pud kabalo manghapak. Itagak. Sa. Itagak. Nga, nagkurog-kurog na. Hadlok man di ikagat di ay. Sige, gakos-gakos anang iring, oy. Gani no, ako namang gibuyan. Ngano man dag ako nang gakos-gakoson. Ako ra man tong gialam-alaman kay aron di na mangayo og usab. Lagot kay nang sayo kay mangayo sige ibit-ibit, sige kuan-kuan na nang ikog ana o. Ana? Saan man nimo na? Gago! Maayo day ka magkiay-kiay day no, magwagol-wagol. Na! Maran! Kumpiyansa ka ni Sindoy Buknoy. Kumpiyansa ka sa upaw. Ha! Unsa man? Gusto ka kining sampulan ta ka? Dun sa pagwagol-wagol? What? Ano naman ang wagol-wagol? Oh? Ano? Ang tigulang bisag bako maning kamot bubarok mutindog aron mo labyo. Gago! Tayo'y mag ocho-ocho. Ginagawa mo? Ocho-ocho na. Garaan ni mo day, oy. Tudloy, paragod ko anang imong stepping. Sure, di Buknoy ay. Magpatudlo ka. Nakaikabayad. Sana all. Oh, magpabayad pa day ka. Alangan, dance instructor gud ni. What? Si pagtuo ni Moskwa. Gaupo-upo lang ni pero na dance instructor ni. Kuyaw gani ni kay mo wagol-wagol. Oh. Ay nako, kabot-bot mo. Gago! Yari ka!